Ginuso karon sa Davao City Council ang pagpasa og ordinansa sa pag-ila sa boundary sa syudad. Kini human natingala ang DNR Region 11 dihang nasayran nga ang mga dokumento sa usa ka girondang cafe sa Davao City ning bag-ulang nakuha gikan sa silingang Riyon 10 ug 12. Ani report ni Argil Relator. Sa nahimong operasyon sa DNR 11 ug NBI 11 labot sa illegal nga pagtukod og kafe sulod sa usa ka langub nga nahimutang sa barangay Baganihan, Marilog District, Davao City. Dinhi nasayran nga ang Certificate of Ancestral Domain Title o CADT sa maong lugar nahisakop sa Region 10 ug ang permit nakuha gikan sa Arakan, Cotabato nga sakop sa Region 12. Gikatingalahan sa DNR 11 kung anong sa barangay Gambudas, Arakan, Cotabato nga dunay sobra 4 kilometro ang gilayon nakakuha og permit ang maong cafe nga naalang matud pa sa 600 meters ang distansya niini sa barangay Baganihan sa Marilog, Davao City. Apan sa Davao City, nagpanotaryo sa permits. Tulo ka mga taiya sa cafe ang nailhana sa DNR 11. Business permit being given by the municipality of Arakan to the establishment inside the boundary of Davao City. This is very alarming, Mr. President. Tayo sa Davao City, we are very strict in protecting our natural resources, our environment. Gika-alarma sab sa DNR ang tri-boundary conflict tungod sa overlapping claims tali sa Barangay Lorega o Kitawtaw sa Bukidnon Province sa Region 10. Barangay Sbuda, dato sa Lumay, Baganihan ug Marilog proper sa Davao City sa Region 11. Ug Barangay Katipunan, Arakan, Cotabato Province sa Region 12 nga dunay area nga kapin 7,000 ka hektarya. Duna say boundary conflict tali Quezon, Bukidnon Province ug Marilog District sa Davao City nga dunay gidak-ong kapin 23,000 hectares. Duna say boundary conflict tali Arakan, Cotabato Province ug Marilog District, Davao City nga dunay area nga sobra 13,000 hectares. What can we do to resolve this issue? I recommend for an 8-phase course of action. But for today, let me further consolidate these 8 phases into a 3-pronged approach, which is the boundary delineation, collaboration, and the legal framework. Dunay approved political survey sa Davao City ang DNR nga mo'y basehan kung asa taman ang political boundary. We can model from the experiences of other local governments and establish a comprehensive plan which shall involve reaching a compromise between the 3 local chief executive as to which areas shall be attributed to their respective provinces or city. Busa, nasabutan sa 20th Davao City Council. We already take cognizance officially of the delineation made by the DNR and with sense of urgency passed before this 20th City Council an ordinance declaring the exact metes and bounds of the city of Davao. Gimanduan sab ang Business Bureau sa pagmonitor sa mga establishmento labi na sa mga nakatukod duol sa tri-boundaries. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa Mindanao.